Usa ka followers nangutanan ako karon ngano ko nung lapad-lapad akong gina-isprehan then daghan ko nung mga lubong. Unsa daw kuno na mga pamilya ba daw na ako nang gipanlubong di ara kay ako ko na maintenance. Sa tinuod lang idol matubag na kay mong pangutana nga dili din ako mga pamilya ang ipanglubong di ari no. Gisulduan ra ko diri sa Assembly of God og 750 kada bulan dayon libre na ni siya sa kanang chemical nga gina-spray nako para pampatay og sagbot. Ang binaka-struggle lang gid nako karon nga pagka-spray ha kay ang nanubo karon nga mga sagbot is kaning butsi-butsi. Super kalisod jud kaayo niya pamatyon. Kay kana bitang mo na kag spray karon bitang semanahona, kinahanglan pa nimo siya nga kanang paluapan pa kanang sunod semana. Kay lisod siya pamatyon kanang mura siya tubigon bitaw nga klase nga mga pagkasagbot. Unya kung ma-sprayhan nimo ang iyang mga palibot nangamatay na pero siya nagpabilin kay paghihapon nagbarog. Tanawa ra gud niya akong mga gipang-sprayhan ato mga ging semana. Nangamatay na nga siyang palibot mga kauban niyang sagbot pero siya nagpabilin paghihapon magbarog mo kinahanglan gid siya nga paluapan. Sa katong nangutanan nako kung dili ba daw hadlok tring dapita. Nganong hadlok man ta nga nangamatay naman na sila nangatug naman na sila di ara wa na sila mga kinabuhi di naman sila kapanghilabot nato. Mas mahadlok sila nako kay naa pa ko pwedeng mahimo para nila. Gubo na ko ilang pantyon.